Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Ozamis. Sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian sa lokal nga simbahan sa Ozamis, kini si Reverend Father Eman Pujutan magahatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes, Agosto 8 sa tuig 2024. Ug karong adlaw ang tibuok simbahan nagasaulog sa kapistahan o sa memorial sa founder sa mga Dominicans nga mao si Santo Domingo de Guzman. Siya natawo didto sa Espanya sa tuig 1170. Unya siya namatay sa Agosto 6, 1221 didto sa Italia. Unya siya nakanonize niadtong Hulyo 3, 1234 ug ang kapistahan karong adlaw. Busa alang sa tong mga igsuon nga Dominikano nga karon ang ilarabang Master sa Order of Preachers, ika-88 nga Master sa Order of Preachers o sa Pinoy, si Fray Francisco Gerard Timoner III, si Fray Gerard Francisco Timoner III. Busa sa atong mga kaigsuonan nga mga Dominikano, happy fiesta sa inyo ang founder. Viva Santo Domingo de Guzman. Karong usab nga adlaw nga igsuon na atay moabot nga mga bisita. Mao ni sila ang magkandak og kaning workshop dinhi sa ato ang region, no, sa ato ang ecclesiastical region sa Dupim. Maabot sila unyang alas 12 dito sa airport sa Labo. Unya amo silang tagbuon. Upat sila kabuok nga gikan didto sa Manila, gikan sa UST research team nya makandak sila og workshop sa mga metropolitan team. Unya kining metropolitan team nagkonsist ni siya sa mga 2 or 3 representatives sa matag diocese gikan sa Dipolog, sa Ozamis, sa Pagadian, sa Iligan, unya sa Marawi. Unya dinhi sa tong lokal nga simbahan sa Ozamis aduna kitay tulo nga magrepresent sa ato ang archdiocese. Si Father Nestor Duhilag, ang kura paroko diha sa parokya ni San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Unya ang ikaduha si Reverend Father Antonio Sagrado nga mao ang kura paroko diha sa parokya sa Pangabuan diha sa Dakbayan sa Tangub. Unya ako nga mo represent pod, so bali tulo mi ka buok sa nga mo represent sa atong archdiocese sa mahitabong workshop nga ihatag niining UST research team nga moabot karong adlaw. Apan ang kining workshop mahitabo ni siya ugma Agosto 9, 2024 sa tibok adlaw nga mahitabo ni siya ang venue dinhi sa ato ang Archbishop Residence dinhi sa Barangay Katadman, Dakbayan sa Ozamis. Busa ako naghangyo kaninyo nga atong iampo nining maong kalihukan. Sanglit kini align man ni siya sa ato ang sa duso sa atong Papa Francisco nga mao ang kanang synodality sa atong simbahan, nga ang simbahan isip lawas ni Kristo magalakaw sa usa ra ka dalan. Kinsa kini nga dalan? Matod sa Ebanghelyo ni San Juan, kini nga dalan mao gayud ang atong Ginoo si Hesukristo. Nga igsuon kining sa dili pa ko musugo di ay, no, sa akong pagpamalando, gusto di ko sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo ug sa tibuok kahugpungan sa kaning kaparian sa lokal nga simbahan sa Ozamis, buot ko nga mopaabot sa kami sa among kanising-kasing nga pagpasalamat sa mga parokyano diha sa parokya sa Birhen sa Carmel, diha sa lungsod sa Baliangaw, uban silang kura paroko, sa Reverend Father Edgardo Ponce, sanglit ni atong adlaw nga Martes, Agosto 6, 2024, ang tibuok kaparian sa lokal nga simbahan sa Ozamis, uban sa among talahuron, sa atong talahuron nga Arsobispo. Kami nagtapok didto sa lungsod sa Baliangaw sa parokya sa Birhen sa Carmel aron sa pagsaulog nining Clergy Day. Sanglit among gisaulog ang kapistahan sa kaning patron sa mga kaparian, si San Juan Maria Vianney. Busa nya nindot kayo ang among kasaulugan, nagsugro santos nga misa, daghan kay mga tawo nga nangapil, mga parokyano sa kaning parokya sa Birhen sa Carmel, inubanan usab sa ato ang mga estudyante o sa ato mga magtutudlo diha sa Our Lady of Mount Carmel High School. Busa daghan di kayong salamat no nya, daghan po kay pagkaon nya
Nalingaw gid ang tanan, nangaligo mi didto sa Sunrise Beach na adunay gamay kaning programa. Nindot gid kayo nga magtapok ang usa ka banay. Kay diha sa panagtapok, masinati gid nato ang presensya sa Ginoo. Unya ang presensya sa Ginoo ato nga maipadayag diha sa atong presensya usab diha sa maong kaning panagtapok. Busa malipayon kayo mi, nindot kayo ang among kasinatian. Among nabati ang presensya sa Ginoo, unya ang maong kasaulogan nagpakusog, nagpalig-on pa sa amo ang kaning sacramental brotherhood isip mga kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Ozamis, inubanan sa atong talahurong Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Jumuwa Didi nga mao ang nagunang magtutudlo dinhi sa atong lokal nga simbahan. Ngigsuon ang atong ebanghelyo nga atong pamalandungan karong adlaw gikan sa ebanghelyo ni San Mateo. Himayaw nikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tawo, kinsa man ang anak sa tawo? Sila mitubag. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias o laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? O mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran, wala moabot kanimo gikan sa bisan kinsang tawo, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga atua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit, ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad niadtong higayuna, giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa tin-aw na gayud nga pagkasulti. Kinahanglan nga muadto ako sa Jerusalem ug paantuson ako pag-ayo sa mga punuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw ako. Tungod niini, gidala siya ni Pedro pahilayo sa uban ug miingon, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miliso si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas. Nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tawo ug dili sa Dios. Ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Nga igsoon ko diha ni Kristo nini nga itong pagpamalandong karong adlaw nga Huwebes, Agosto 8, 2024. Ang atong ebanghelyo kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 16, versikulo 13 hangtod sa 23. Diyan atong madungog ang kaning tulo ka mga nga ang atong ebanghelyo karon pwede nato siya ma-divide into 3 parts. Una, atong madungog ang kaning confession of Peter, ang pagpadayag ni Pedro kinsa si Jesus. Unya gipadayag ni Pedro didto sa rehiyon sa Cesarea Philippi. Ang ikaduhang parte mao ang pagtukod ni Jesus sa iyaang simbahan, sa iyang eklesya diya sa pinulungang Griego. Sa pagtukod ni Jesus sa iyang eklesya, sa iyang simbahan, ibabaw sa maong pundasyon nga mao si Pedro. Ya ikatulo nga kaning parte sa itong ebanghelyo karon mao kining pagpadayag ni Jesus sa iyang urgent mission nga pag-adto sa Jerusalem aron paghalad sa iyang kaugalingon. Unya siya patyon apan sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Ug niining pagpadayag ni Jesus sa urgent mission ning babag si Pedro
Nya sa pagbabag ni Pedro, giingnan siya ni Jesus, pahawa Satanas, tungod kay kanang imong hunahuna, dili hunahuna sa Ginoo. Dili kina mao ang kabubuton sa Ginoo, kanang imo ang ginahuna. Mao na giingon ni Jesus ngadto kang Pedro. Nga igsoon ning tulo ka parte, nindot kayo nga ato ni isang pamalandungan karon tagsa-tagsa. Sa unang parte, the confession of Peter about the identity of Jesus dito sa Caesarea Philippi. Ang pag-mention sa maong lugar mga igsoon, significant kaayo ang pag-mention sa lugar sa Caesarea Philippi. Tungod kay kining Caesarea Philippi, pues karong panahona o in the modern age, mas nailan ni sa karon nga Banyas. Tungod kay gikan ni sa kanabitong ancient name nga Panyas. Nya kining Panyas gikan gikuha ni siya sa usa ka ngalan sa Dios nga pagano nga mao si Pan. Nya kini si Pan gituuhan ni siya nga mao ang the God of nature, nga sa bisan asa diha sa kaning nature naa ang Ginoo. Mabitaw nga nabitaw kining movement o kaning bitaw pagtuo nga pantheism, buot pasabot nga sila nagtuo nga ang Dios anaa sa tanan, nga ang Dios anaa sa kahoy, nga ang Dios anaa sa kaning panganod, nga ang Dios anaa sa suba. Gumikan kay gikuha siya sa pinulungan nga Pan, nga buot pasabot the God of nature. Unya kini siya gitawag ni siya sa atong ebanghelyo na mention siya og kaning Caesarea Philippi tungod kay sa pagkamatay ni Herod the Great, ang nagmando o ang nagdumala nining maong lugar na mao ang iyang anak nga si Philip. Unya sa pagdumala ni Philip, gialisdan ang ngalan sa maong lugar. Ginganlan siya og Caesarea Philippi, Caesarea, tungod sa pagpahinungod sa emperor nga si Caesar niadtong panahona. Siya mao ang Roman emperor, og kani Philippi tungod sa nga gikuha diya sa ngalan sa anak ni Herodes, nga sa iyang pagkamatay ang ningpuli sa pagmando sa maong lugar mao man si Philip. Mao nang gitawag siya Caesarea Philippi. Nya kini siyang maong lugar, it is known for its rock formation, cliffs and its spring. Mao na nga didto hangtod karon makita man siya na nindot kayo nga kaning porma sa bato, unya nang maong porma sa bato adunay kusog kayo nga tubod nga nag-awas-awas sa maong bato. Unya nindot kayo tungod kay sa lain pang bahin dinhi sa kaning Caesarea Philippi, ang mga tawo daghan kayo sila gituohan nga Dios, Dios sa kahoy, ang Dios sa suba, ang Dios sa panganod, Dios sa sagbot, Dios sa hangin. Tungod kay ang mga tawo daghan kay gituohan nga Dios. Nya nindot kayo ano man kay dinhi sa lugar diin daghan kaayo ang gituohan nga kini mao ang Dios, dinhi gipadayag kinsa si Jesus. Imagine, it is in this place where people believe that God is everywhere, that God is in the trees, that God is in the clouds. Gipadayag, pinaagi diya sa confession ni Peter, kinsa si Jesus. Nya matod ni Pedro, si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Nga sa ato pa din mga igsuon, taliwala nining mga Diyosan nga maoy gituuhan sa mga tao dinhi sa Caesarea Philippi, adunay tinuod nga Dios nga mao si Kristo, nga mao si Jesus, nga mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Unya nindot kayo kini bitong pagpadayag ni Pedro may tungod sa identidad ni Jesus. Si Jesus mingon ka Pedro, bulahan ikaw tungod kay kining maong imong gisulti karon, wala ni siya nagagikan sa bisan kinsang tawo. Unsay giingon ni Jesus, gikan gyud ni siya sa akong langit nung amhan. Nagpasabot nga the identity of Jesus, the confession of Peter, kinsa si Jesus, it is of divine origin. Gikan gayud sa langit, gikan gayud sa amhan, o kini tungod kay gikan sa amhan kini tinuod gayud. Usbon ko nga ang kaning confession of Peter, kinsa si Jesus dito sa lugar sa Caesarea Philippi, diin ang tanang mga tawo nagatuo sa daghan kay mga Diyosan, unya dito gipadayag nga si Jesus mao ang tinuod nga Dios, ang anak sa Dios
nga buhi nga si Kristo mao ang Mesiyas ug kini nga pagpadayag ni Pedro, it is of divine origin. Bot pasabot, it is divine truth. Ug tungod kay kini divine truth, dili kini pwede nga mahimo nga baka. Sa lugar diin daghan ang gatuo ug mga Dios-Dios, gipadayag ni Hesus ang iyang identidad pinaagi sa confession of Peter nga siya mao si Kristo, nga siya mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Mao ni mga igsoon, nindot kayo nga atong pamalandungan, nga atong ipunting sa atong alimpatakan kanunay nga si Kristo Dios. So kuwahi sa unsay gisulti sa mga ubang relihiyon, sa mga ubang tinuhan nga si Kristo tao lang, nga si Kristo dili siya Dios. No. Klaro kayo sa itong ebanghelyo karon. Kinutlo sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 16, versikulo 13 hangtod sa 23. Nga si Kristo Dios. So klaro taana, klaro taana, mismo na ang balaang kasulatan nag-ingon. Pinaagi diha sa confession of Peter sa pagpadayag kinsa si Jesus, nga si Kristo Dios. Ug kini siya nga pagpadayag dili gikan sa bisan kinsa nga tawo, tungod kay kinigikan man gayod sa langit nung amahan. It is of divine origin. Ikaduhang parte mga igsuon, nga unang parte, the confession of Peter about the identity of Jesus dito sa Caesarea Philippi. Ikaduhang parte mga igsuon, ang pagtukod sa atong Ginoo sa iya ang eklesya, sa iya ang simbahan, ibabaw sa maong pundasyon nga mao si Pedro. Nindot kayo ni kay kinibitaw nga bersikulo, usa ni siya karon sa mga kanabitawng subject of the subject to debate sa mga laing-laing tinuhan, no, tungod kay kini kuno nga kaning confession ay kining pagtukod kuno Hesus sa maong iglesia, nagpunting sa ilaa, nagpunting na sa maong relihiyon nga mao ni usa, pero dili nganuman atong lantawon asa gitukod ni Jesus ang iyang simbahan sa bato. Kinsa ang iyang gitukuran? Si Pedro. Unya kini bitong pinulungan nga kaning bato sa kaning Grego kay Petra. Unya naay bitaw interplay of words, no? Na ikaw Petrus ug ibabaw ni ning Petra, tukuron ko ang akong simbahan. Mao ingon sa tong Ginoong Jesucristo. Unya dili lang kini. Si Pedro gihatagan og authority sa atong Ginoo. Giingnan siya nga, ihatag ko kanimo ang yawi sa langit. Unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Ug unsay dili nimo idili dinhi sa yuta, dili usab ug unsay imong dili itugot dinhi sa yuta, dili usab kini itugot didto sa langit. Kini nagpadayag sa awtoridad ni Pedro nga gihatag sa atong Ginoong Jesucristo nga mao'y nagtukod sa simbahan. Nya, nindot kini mga igsuon, kay ang timaan di ay sa tinuod nga simbahan, ang timaan di ay sa simbahan nga gitukod ni Kristo, naa ang imahe ni San Pedro. Unya kinsa man ang sumusunod ni San Pedro? Ang Santo Papa. Unya ang simbahang Iglesia Katolika Romana, ang iyang ulo, mao man ang Santo Papa, nga mao ang sumusunod ni Pedro. Sa ato pa di ay, kini mao ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Jesus. Kaya ang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Jesus, naa ang imahe ni Pedro. Kay si Jesus na ang nag-ingon, ikaw Petros, ug ibabaw ni ining Petra, itukod ko ang akong simbahan. Ug kining maong si Pedro mao'y nakadawat sa authority gikan ni Jesus sa pagdili. Kung unsay idili ni Pedro dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O kung unsay itugot ni Pedro dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Usbon ko mga igsoon, ang timaan sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Jesus, naa ang imahe ni Pedro. Sanglit kang Pedro man, babaw sa pundasyon nga mao si Pedro, gitukod ni Jesus ang iyang simbahan. Mao ni ang Iglesia Katolika Romana, naa ang imahe ni Pedro diha sa Santo Papa. Sanglit ang Santo Papa man ang sumusunod ni Pedro. Ang obispo sa Roma man ang sumusunod ni Pedro. Unya nindot kayo kay ngatong Santo Papa nakadawat sa mga otoridad
gikan sa Ginoo sanglit siya sumusunod man ni Pedro. Unya kini bitaw mga igsuon, nainindot kayo nga kaninging detalye diri. Kini bitaw paghatag bitaw ni Jesus sa Yahweh ngadto kang Pedro, nga unya iyang giingnan sa Pedro, nga Pedro kung unsa imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Kini biya pud nga kani bitaw imahen. Ato biya pud makita diya sa kaning karaang testamento. For example, sa libro ni propeta Isaías, kapitulo 20, versikulo 22. Ang tagdumala sa gingharian ni David o sa palasyo ni David, si Sebna. Unya kini si Sebna, nakabuhat siya og kanabitong nakabuhat siya dili maayo. Nakasala siya, nakasupak siya sa balaod sa Ginoo. Unya mo nang giingnan siya sa Ginoo, pinagi sa propeta nga, dili na ikaw, Sebna, ang tagdumala sa palasyo ni David, sa gingharian ni David. Ako nang ipuli si Eliakim, nga mao'y anak ni Hilkiah. Nga nindot kayo kay sa pag-ingon niini nga ang mupuli kang Sebna, si Eliakim, nga anak ni Hilkiah, giingon dito nga itugyan ko kaniya. Nag-refer kang kaning Eliakim, nga anak ni Hilkiah, nga mao si Eliakim mao'y mupuli ni Sebna, isip ka na bitong taga dumala sa maong palasyo. Giyon dito nga itugyon ko kaniya kang Eliakim, ang Yahweh sa gingharian ni David. Ug kung unsay iyang ablihan walay pwede nga makasira. O kung unsay iya ang siraduhan, wala yamoy pwede nga makaabring ini. Ni bisan kinsa dili pwede makaabring. Usbon ko kang Eliakim, giingon didto nga itugyan ko kang Eliakim, ang Yahweh sa gingharian ni David. O kung unsay abrihan ni Eliakim, wala pwede nga makasirado ini. O kung unsay siraduhan ni Eliakim, wala pwede. Bisan kinsa wala yamo pwede nga abrin ini. Kana bitang sound familiar kayo no sa kaning gisulti ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo. Sa ato pa mga isuon kini nagpunting sa otoridad ni Eliakim dito sa libro ni propeta Isaías kapitulo 20 ug sa otoridad ni Pedro nga gihatag ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo karon, ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 16 versikulo 13 hangtod sa 23. Sa ato pa mga igsoon, ang Santo Papa na authority. Da kini nga authority dili gikan sa bisan kinsa nga tawo. Tungod kay kini nga authority gikan gayud ni Jesus. O kini naghagit kanato nga kita unta may mutang mutuo ta sa atong Santo Papa, no, karon si Papa Francisco. Atong Santo Papa sa atong simbahan. Tungod kay ang iyang otoridad dili man gikan sa bisan kinsa nga tawo. Siya tawo, ang Santo Papa tawo, pero ang iyang otoridad isip maoy kanabitaong ulo sa simbahan, ulo sa lawas ni Kristo nga maong simbahan gikan manggayud sa atong Ginoong Jesucristo. Usbon ko sa pagtukod ni Jesus sa iyang simbahan diya sa maong pundasyon nga si Pedro, si Pedro iyang gihatagan og kaning authority. Unya ang timaan sa tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo naa ang imahen ni Pedro. Nga mao nga nagpunting sa iyang mga sumusunod, nga mao ang mga Santo Papa. Nya ang Santo Papa nakadawat sa mga authority gikan gayud sa atong Ginoo. Ikatulong bahin ng igsuon nga or ikatulong parte sa atong ebanghelyo karon kining pagpadayag ni Jesus sa iyang urgent mission nga siya kinahanglan moadto sa Jerusalem, o pag-adto niya sa Jerusalem kay kinahanglan nga siya mag-antos og siya patyon sa mga pangulong pari og sa mga magtutudlo sa balaod apan diya sa ikatulong adlaw siya mabanhaw. Niya sa pagsulti niya ini unsay nindot kayo ang pagpresent sa atong ebanghelyo. Sa pagsulti ni Jesus nini siya gibira ni Pedro, gipalayo sa ni Pedro, unya giingnan sa ni Pedro nga dili na pwedeng mahitabo Ginoo. Panon sa giingon Jesus, iyang giingnan sa Pedro, pahawa Satanas, tungod kay kanang imong ginuhuna dili kana kabubuton sa Ginoo. Nya pahawa Satanas, nagbabag ka kanako kay ang imong hunahuna sa tawo dili sa Dios. Sa ato pa mga igsuon sa ikaduhang bahin no katong pagtukod ni Jesus kang Pedro, si Pedro isip bato nahimo siyang stepping stone. Nga diani nini ikatulong parte dining babag siya diya sa pag-adto ni Jesus sa Jerusalem. Si Pedro dili na siya stepping stone, nahimo na siyang stumbling block. Mo po ni mga igsuon ang duha ka sense kaning sa bato, stepping stone or stumbling block.
Yan yining higayuna si Pedro nahimo na siyang stumbling block tungod kay dili man siya mosugot. Iya mang gibabagan nga si Jesus muadto sa Jerusalem, nga si Jesus mag-antos, nga si Jesus pat yun ilansang diya sa krus apan sa katulakaw na mabanhaw siya, gipugngan mi ni Pedro. Tungod dili sa gusto mahitabo niini. Ang atong makutlo ni Jesus mao kini. Ang atong makutlo ani mga igsoon ko diha ni Kristo mao kini. Kaya bitaw gitawag na tog a Christianity without a cross is not Christianity. Tungod kay daghan kanato karon nga nagtuo sa crossless Christianity. Kana bitaw mosunod kang Kristo apan dili mo pas-an sa cross, oy dili ka na mao. Tungod kay atong Kristo nga atong gisunod, ang atong Ginoo nga atong gisunod, ning pas-an biya sa iyang cross. Gani diha sa laing bahin sa ebanghelyo, unsa gingon ni Kristo, ang buot mosunod kanako, mopas-an sa iya ang krus. Unya gidungagan kini sa ebanghelyo ni San Lucas og kaning adverb, mopas-an sa iyang krus, matag adlaw og mosunod kanako. Dili pwede nga kita mosunod og kaning crossless Christianity. Dili pwede nga sa atong pagsunod kang Kristo dili kita mopas-an sa atong krus. Og daghan kanato nini mga igsuon. For example, dili gustong mga lagad tungod kay diha sa pagpangalagad adunay pag-antos. Kada dili gusto nga mutubag sa tawag sa Ginoo tungod kay diha sa pagtubag sa tawag sa Ginoo nay pag-antos mo nang dili na sa mutubag, dili na mga lagad tungod kay hadlok sa pag-antos. Ay dili mao. Dapat ako'y kaning kasenatian sa una 2018 na-assign mo ko sa youth uban sa kanhing youth director niadtong panahon na si Father Edgardo Ponce nga maoy ko raporuko sa kaning Balyangaw. No, dakan kong mga naistorya nga mga batan-on nga kabitong ningundang sa pagpangalagad tungod kay nabukatan sa pagsulay, nabukatan sa krus diya sa pagpangalagad. Apan ako lang giingnan nga dili ta muundang ko padayon ta kay kung tinuod kitang nangalagad sa Ginoo ug kung ang atong gialagaran gyud ang Ginoo ug ang iya ang simbahan mo padayon ta. Bisag sakit na kayo sa dughan. Nga naman mao man gingon sa atong Ginoo. Mupas-an sa krus. Gani dinhi sa atong ebanghelyo gibabagan siya ni Pedro. Murag kada bitawng giingnan sa ni Pedro nga dili Lord, dili ka pwedeng nga mupas-an sa imong krus. Dili ka pwedeng mag-antos, dili ka pwedeng nga mupas-an sa imong krus pero unsay giingon sa atong Ginoo. Pahawa Satanas. Kay kanang imong hunahuna dili hunahuna sa Dios. Kanang imong hunahuna sa tawo. Sa ato pa di ay giingnan niya si Pedro nga, Pedro, dili pwede nga, dili ako pas-ano na nga kong krus. Pedro, dili pwede nga, dili ko ilansang sa krus. Pedro, dili pwede, kana imong ginahuna. Tungod kay kinahanglan akong muadto, mag-antos, patyon, apan sa ikatulog adlaw na mabanhaw. Mao ni mga igsoon, nga sa atong pagsunod kang Kristo, nagay mga krus atong kinabuhi. Kini kinahanglan natong pas-anon ihalad nato sa Ginoo. Kay kung kining atong mga krus nga atong gipas-an, kung atong ihalad ngadto sa Ginoo, kini mahimong salvific, mahimong makaluwas nun. Usbon ko walay crossless Christianity. Kay a crossless Christianity is not Christianity after all. Kay diha sa atong pagsunod kang Kristo, kabahin ang krus. Pero kung atong pas-anon nato ang atong krus, nya kini atong pagpasan atong ihalad sa Ginoo, mahimo kaning salvific. Nga bisan og bugat na kayo ang krus, nga bisan og sakit na kayo ang pagpasan nato sa krus, makahimo gyapon ta og pagkatawa. Malipayon gyapon ta tungod kay ang atong pagpasan sa krus ato mang kabahin sa pagpasan usab sa krus ni Kristo. Unya ato man gihalad ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, dinhi na lang ko kutob. Tulo ka punto ang akong ipaambit kanina karon. Una, the confession of Peter about the identity of Jesus na hitabo dito sa Caesarea Philippi. Nindot kayo tungod kay sa lugar sa Caesarea Philippi, ang mga tawo nagtuo og daghan kayong Dios. Mga Dios-Diosan. Og dinhi sa maong lugar sa Caesarea Philippi, gipadayag ni Pedro nga si Kristo maong tinuod nga Dios. Unya kini nga pagpadayag dili gikan sa bisan kinsa nga tawo, gikan kini sa langit ng Amahan. Ikaduha mga igsuon, gitukod ni Jesus ang simbahan diha kang Pedro ug ang timaan sa tinuod nga simbahan mao ang imahe ni Pedro. Nga ang sumusunod ni Pedro ang Santo Papa, ang bispo sa Roma. Ikatulong bahin ang pagpugong ni Pedro kang Jesus nga dili mag-antos
dili kini siya kabubuton sa Dios. Ug ang crossless Christianity, ang Christianity nga dili mo pas-an, nga dili mo ila sa cross, dili kini siya hunahuna sa Dios, hunahuna kini sa tawo. Gani wala may crossless Christianity because a crossless Christianity is not Christianity after all. Pangigsuon, ang pulong sa Ginoo angay gayud nga pamalandungan, angay gayud nga idalon diya sa pagampo, ug angay gayud nga paningkamutan nga puy-an. Kay bulahan ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Tiempo sa ting bunga siya muhatag og maayong bunga. Magigsun ugma na pod apan sa dili pa nako nitapuson, usbon ko sa pag-ingon, ugma na ay mga bot ay karon na ay mga bot nga kaning taga Manila unya ugma pagabuhaton karon na ay mabot nga kaning taga Manila nga magbuhat sa maong orientation o kaning workshop. Maabot sila karon apan ugma mahitabo ang kaning workshop muna ako naghangyo kanyo nga iampo kini nga mao nga kaning kalihukan kay kini kabahin man sa duso sa atong simbahan karon diya sa atong Santo Papa nga mao ang successor ni Pedro. Ang pagka-synodality, ang pagka-synodal sa atong simbahan. Maigsuon uban sa pangaliya sa atong mahal nga inahan kansang at kita mga misamisnon atong gitawag nga Birhen sa Kuta, ang Dios magapanalangin unta kaninyo kanunay ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat, maayong adlaw kaninyong tanan. Ki Dios siempre les bendiga.